Hello guys, majong adlaw na tong tanan. So karon ding adlaw guys. Kuan dako sa ubos. Kan kaon kog buongon, da pa may nabilin nga buongon. Kasi gaghangin. Da karon ding adlaw naghatad kong Aliana og ni Trevers, si Aliana ni eskwela sa Trevers. Gihatad na atos merkado sila para may nag-uban tas ubay kay pa-inject na pijang kunot. Inja ugma day guys sa si Lexian alas 6:30 kinahanglan to na sila sa eskwelahan kay mag-scouting sila duha ka adlaw Sabado ug Domingo inja kinahanglan lagi pukawon na si Lexi alas 5 kay iya ra pa kadto magkaon inja nang labak pagkurong adlaw mo nang karon pa ka vlog. Unsa guys sa magbaritis ako. Anja nang labak ko guys, zawa pa nakuha pa jud ko na humat panglabas mga labunon. Ug kang Lexi na apa ganggi una mga puti. Ug mga medyas ni Lexi kapoy maglabag medyas labi nagbata magsuo kay grabe gajeng bulinga. Mao nang agahang gi bintahan si Lexi palit og medyas ang gidaghan kay mo na di ko kada adlaw maglaba. Ang jata masada tusud nagtuon sa jahang memorization. Agpatula day guys dari daghan na kadug bunga. Oh! Daghan na kadug bunga agpatula gipang kuha ni nanay gahapon biurtong adlaw kay mangguwang ra man pud og di kuhaon. Inja da pagyapoy nangabilin dari nagikumbitay dagko na pud. Ginsay may ganahan dihag mo gulay patula. Lami ra ba ni patula ha guys kay humot. Uy! Ano to? Mga antag bungongon guys. Anja. Grabe kasi ang kapangat kasi Mariano kasi guys. Hap BE. Kaya nag-video ko na Lexi. Si Lexi arang hangzo nga. Padala lagi kwarta pa kay kuan ipalit og uniform na si Girl Scout kay mag Girl Scout na. Dugay ra jud ang hinanjo ni Lexi ani ingon ra gyud papangawa ko ni kwarta. Sagahang kapangat nag-post ko sa Facebook. Di na siya makakita sa anak bisa kanus ako may diyang gibikil. Di nila kahuwam. Ngan pag mahuwam siya pagtus ang anak duwaan hugman. Tarang pagka sustento mupahuwam ko. Wa man ka gihangjo kas imong anak wa ka mukuan. Luuloy ra kas imong anak. Madur kas laing tao siguro. Imong anak ka panagsara ka makapadawa, kamo pada. Di na may magsalig nimo. Sa chat pag ang Ate Ali nasuko ka, ikaw pa'y masuko. Magagnaw, pasensya rin mo guys, kaya rin niya gipa kuha niyang kapungat. Kapungat magugul guna-guna. Mahanjo isang anak la, hanggang yan rakwag parta. Ay sa manjig sildo nga, katapusan man gahap biir. Yano rajag may ngaghuwam sa hang anak. Milad. Hilok si gabi naghilak. May ubos. Hindi na ko roja maubas dyan papa. Laig. Buongon kay gisud man sa rep na. Aslim na noon. Maura po noon eh. Kato laging kamuti nga hanggi palit guys. Arang lami alagi, arang tamisa. Wajud kamahayan. Kaya arang tamisa jud. Dali aragod na horot. Siya panggihatdas paramig. Pila to kabuok. Tagaan pagsaging. Basta na ko lutuon guys. Adyo nang hatdas paramig. May pa siya. Ngayon sima. December 1 na dayron guys. Ara kamingaw na kaso Pasko na mingaw. Pa ako ganahe. Pa ako gibatig. Kalipay. Rong tuiga. Kuro kahi ubos o kasakit ang nadawat.
Kato nga time nga nag-away may Mariano. Hapit ko ito maghikog. Kay ko sa ijahang gibuhat na ho. Nga pagkauwaw niya. Karon og mahinumduman na ho, mararapog mabalik na sa hunahuna. Nga matupay muwa, naraman nga na ba? Kapoy naman gud kaayo. Pero mahunaan man ang anak nga. Kinahanglan pa siya na. So, bahala na. Naman gud pa ubang mga labtanon, mga marites. Tapos kinabuhi. May uban guys nga. Mulaban ni Mariano. Bahala sila. Sila na ramay makig ko ang Mariano, makig-ipon. Pero mahibaw-an dyan sa tinuod. Basta kay ako nakadesisyon ako, kapila na. Hindi ko mapahuwam sa bata. Ako'y mabikil. Gibikil mo ko gabi way huwam. Way hawam, way kita, way tamak sa alisya, hangtod sa hangtod. Sure, majig ko, mutanaw ka na rin ang vlog. Tuog na magmalinawon, kaya di jig ko mapahuwam sa ang anak. Di paslik si mauban mo, nang nahiubos. Naghilak gabi Bahala na ka. Panganak ug imo. Kadang tarengan ni magsuporta. Ginuyano ra mo ingag huwam sa ang anak. Sa una mata pobre kaadyo mo. Hangtod lamas gapos karon. Mga hambog. Sayang kadyo. Luoy ka dyslexia, nasunod pas imong apelido. Way lami. Madu pagi burato ra na. Kung kahibaw para man ko. Ang kapoy kung panglaba. Ang kahan naglabhonon. Happy tadag birthday ti Reverse kay to na ugma 3 man jang birthday. Happy ta pag opening dari skuan guys, munisipyo. Excited ra ban tas lik simulaag. Grabe po ning ubang mga sakdanan dari mula bas amo guys kay magpahaguros raman po hadlak. Salig naman sila kay simentado naman. Kuam, dyan na. Sarap nito ang istorya. Marani ang ikablagas kay nabisi lay kurog panglaba. Kay Sabado Domingo abdo eskwelahan kay scouting seleksya. Hindi ko ra ba matuog sa duron nagsigirag sag-o. Tabi iduga na tuog kay naghilak pa. Gahapon kay gahapon lagi. Ingani ang gikaan gahapon nagsakit ang tiyan sa kamulong meeting.
Kaya wa mo ko na niud to dyan ikaan ko dito nga ni. Maot pag ibugas ko guys niya. Basta ma-stress ko, bugasin ko. Human naman ko na daga. Hindi dapat ko bugasin. Stress man ko, man nagibugas ko. Oh, tingog ay. Das abas. Among patanaos patula guys. Ngawa na ipo. Gahapon nga ipan ni nanay. Karon na napod tawa guys. Na. Aran daghanan ni jagbunga gahapon mga pila to kabuk nga ipong nanay di ani apas ag kunot. Nanggibitay. Bakit ka umapas? Halalawi lagi ka pa, Jas. Lingin. Ka nagtangkong danin, ah? What karon? Wa hilaw pa na. Hoy, kulot. Ano ka matog? Nga sa mo mataog ma? Ha? Pukaw ako. Pukaw ako. Lakaw na uli na. Hi, saan nila dali? Hi, guys. Tabo dyan ang pangag. Uy, na ako nakita si mong waba. Nagkaan kakindi, no? Ito ko laki-laki. Masakit ang mga ipon. Bye-bye sa kanila. Kaya magtiwa si mama maglaba. Bye, guys. Bye-bye, guys. Thank you for watching. See you for watching.